Base sa report gikan sa Pag-asa, ang Caraga ug Davao Region makasinati sa mapanganuron nga kalangitan hinubanan sa katag-katag nga pag-ulan og panalugdog tungod kini sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone. Samtang ang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan kilat og panalugdog tungod sa ITCZ. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatan ngadto na sa habagatang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Wala kitay gimonitor nga bati nga panahon, ITCZ ang hinungdan ning atong nasinati nga pag-ulan. Karong adlaw dinhi sa Tangub City, gipaabot ang mga bagyo nga adunay pagpanugdog og kilat. Mataas ang tiyansa sa pag-ulan ug kasarangan ang pag-ulan. Ang temperatura gibana-bana nga magkalain-lain tali sa tropical nga 30 degrees Celsius ug kasarangang init nga 23 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:32 sa buntag ug mosalop kini alas 6:07 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa tumakaigsuunan nga nag-atang sa atong kadagatan unang taob kaganang ala 1:33 sa kadlawon, unang hunas kaganang alas 3:03 sa kadlawon, ikaduhang taob unya sa alas 10:31 sa buntag ug ang ikaduhang paghunas unya sa alas 6:42 sa hapon. Lakat sa panahon alang sa Yanong Balita, Untoy Resteliador, una ang Ginoo.